Pinakagwapo kaya ko tupad. Pinakagwapo. Nanami basket. Mabur kayo ron day. Try. Basket na ba? Ato ba plaza ba? Duram gud. Oh, abi niya glayo. Ya ra. Abi no gira na duwaon. Ay, mo no niya. Ya. Antay waiting map. Waiting map. Hindi, ano man good na, sabi na magdinala. Parang ano dira say, dito talaga yung dira jigi. Mga uod ba? Nalagi ni katuyok. Siguro na, ga dira. Nagatuyok ya. Da pa dito unahan. Eh, na namin basket kay. Ano pa lang, di may supportive. Siya. Anong babi ako ha? Anong babi ako? Di na ta. Gara atong lakaw na. Guwang na kayo ito. Pati dati, guwang na kayo ito. Laki na itong lakaw. Mura bulakaw, Danilo sa. Oo, Kaya- wala ko. Mura. Ari nanim Ay. ito bulakaw. Inani mong good sa may ano? Yan na itong bulakaw. Tama ko kaya natin Pag ngingir na mo, nga duwa. At, ana. Yan, mana namin basket kaya. Basig duwa na sa mong kuhan ba? Litiks na mo sa kuhan. Basket. Mga gwapo. Meow. Ay, montage na tayo, montage. Bulol po siya. Ay, pero katong nego yung ubula. Ang bula ba nego? Oh, mo jud. Kato jud ka. Ang nego. Mo nego kaya ta. Pare pa jud siya daw. Nabidyohan. Bigyan pa jud. Yes, say. Yes. Mga katong guwa. Kubrik ko ito pagkuhan ko. Pag-intrams katong ni-check up niya kubrik ko. Mahal ko na daw sige, di man tumada. Di man tumada. Iwa ka na ba ni? Ay, narin Miya tadi mo eh. ng Sumakapay na ako tripod. Maganan ako nila. May. Maganan ako. Sumakapay na ako tripod. Mga anang nakas. Tripod. Oftan din na. Vlogging ba? Vlogging is life. Luyon, ay kita tumubak. Siya, vlogger ba yun? Vlogging is life ba yun? Purag karot. Montage time. So mga baki, naabot na ko diri sa mga ano kanang kapre gilak kami padung diri. Pero nami dito sa kay pa mi kay two rides na. So kapoy jud kayo. Singot kayo grabe. Ay ko. So dali lang sa tanong kay kapoy jud kayo. Grabe. Ugma na din mo promise. Videoan din ako ugma na mong duwa kay karon sa mga runner pa no ug sa mga discus throw nya na ba ugma pa mong duwa. So pwede pa kabaguan na mo dire. So by the way, ugma na lang no. Please like, share, comment and subscribe and hit the bell icon para ma-update mo sa mga ibang vlogs. Bye.